nami karon sa Quezon o naniog to may ganiha sa Valencia mga bayan o murag dugay-dugay pa siguro ang biyahe alauna 20 karon sa auto. Tulo niyo. Niog to may ganiha sa Valencia. Dayon manihapon na miyan sa Davao. Karon pa naka-video mga bayan kay karon pa nakabalhin diri sa kilid kay ganiha dito may dapit Domingo karon nanas daplin sa bintana. Oh. Dagang kumpay mga bayo. Na namin sa Salawagan.
Good sila ibadya diri.
Kapoy na kay mga bahay. Gikan mi kahapon sa buntag sa Cebu. Alas 8 pa lang. Prepare na mi paingon sa Gaisano sa Tabunok. Dayon dito mi nagstay mi dugay-dugay para mabugnaw-bugnaw pud pa kay haskang inita sa Pilipinas. Ay amin ni ato sa pier. Dayon gabi alas 8 nagikan ang barko. Dayon ni dungko ganiya alas 7:30. Alas 8 namin nakagawas. Dayon wala gito ang ingon nga sa mga kaigalaan ako dito sa Cagayan. Inigbalik na lang na ako pohon. Kita ta magstay ko sa kaadlaw siguro. Kaya ako mo diretso sa Cebu. Dayon mawala gini karon biyahe mi ganiya pagsakay na mo sa bus ni andar man dayon na dayon to diretso na ang biyahe. Dayon may mga checkpoint ni unong day mi makadiyot para sa checkpoint. Dayon nalimot ko sa tong lugar ato nga ipanaog mi para nami tumban bitaw. Tumban mo sa to mo tanar ko utro unsa tong lugar naog tanan para mo tunog dito. Okay, then mo to diretso na niudto na mi sa Valencia City, Bukidnon. Oh God, era unsa man ni siya nga tubo day ni lagi tubo kay nung kukumpay tubo man dito. Karon biyahe gihapon. Wala ko'y idea kung sa may oras siya mapot. Pero matod pa sa konduktor 4 to 5 daw or 5 to 6 sa hapon gabi. Grabing binyahe no, libot-libot yun. Pero wala pa na ako nalibot ang tibok Cebu. Sige lang sakay. Ay, nindot kay view ang palibot. Tubuhan din diri. Sagingan sama to dyan. Iyo ilabti na wala big itom anak. Naman ay itom ko nagbitay. Wala na.
kami sa Puntian. Basura isulod sa silupin. Bisa na yung gilingkuran dia. Dari na ko, dari.